Unsa ang tawag sa inyo ha guys sa ingon ani klase nga kinason nga dili sa dagat ginakuha kun dili naa sa tab-ang nga tubig? Kining inyong makita sa video sa kanal ni sa Basakan diring dapita daghan kayo ingon ani klase nga kinason og ginatawag ni sa muwag Taiwan shell nga naara sa kanal sa Basakan ginakuha. Kung makaon ba jud daw ning Taiwan shell, ang tubag ana guys makaon ni siya, pero kining amuhang pagpanguha first time pa pod namo ni makakaon aning Taiwan shell, kay sa among pagpanguha ani guys wala mi kabalo nga makaon day ni, kay kining amuhang pag-anhi dinhi dili man jud manguha og Taiwan shell, kay kining amuang pag-anhi aning sa paa mangurinte man unta mig isda, kana bang isda ra sa tab-ang amuang kwaon, then wa man gud pud mi gawna nga kini ding tab-ang napod ay mga kinason nga pareha sa dagat. Kay kami manggod dinhi sa amuang lugar, syempre dito jud mi sa dagat na anad manginhas anang katunggan, pero ingon ani nga kining sapa ra sukad-sukad first time pa jud pud namo ni nanguha og kinason aning sapa, kay kami lagi gatuo pud mi nga ang mga kinason naara na sa dagat wala pud aning tab-ang nga tubig. So mo nang na-amaze kayo mi sa among pagpangurinti dinhi, dayon pagtamak na mo daghan makayog mga bato-bato, amin na mo bato. So pag kuha na mo guys, pag kuha na mo sa ilalom sa tubig, uy mga kinason man day ni. So mo pud tong natingala mi kung makaon ba jud ni, dayon kami tanan dinhi nga nasa video wala man gud pud mi kaila nga unsa klase ni nga kinason. So ang amuang gibuhat, nanguha na lang mig padayon. So hanya na mi mangutana ini humana mog panguha ani, moadto mi sa mga kabalayan aning dapita kung mangutana mi kung makaon ba ni siya klase nga shell. Kay sa mo magong pagpanguha ani guys gatuo mi nga binuhi ni siya diri, kay asta man yung daghana kayo. Dayon gatuo pod mi nga wala jud poy nakadiscover ani dinhi sukad, kay kung napay nanguha lain unta nahurot na unta ni kay daghan mga balay aning naa sa ibabaw. Dayon mao nang natingala mi nganong daghan kay kinason dinhi, imposible pud kayo walay nakadiscover ani. So mo day ito guys, ang mga tao day aning naa sa palibot wala po day sila nakabalo nga unsa day ni nga klase pud nga kinason. Kay kung nakabalo pa sila manguha jud pud unta sila dinhi. So mo nang ang among gibuhat, kami mo'y nag-una-una og panguha. So mo nang kung inyong makita ng sako dinha hapit-hapit yun na mapuno aning Taiwan shell. Amo yung gidaghan og panguha guys, aron kung inig makaon among bahin-bahinon, dayon makahatag pud mi sa among silingan og makapasalamat pud sila kay libre na ilang sudan panihapon. Kay lami daw ni inani guys klase basta mga kinason daw gani lami jud na siya tunuan. Pero ako gatuo jud pug ko nga basta gani mga shell lami jud siya tunuan, pero kini wala mi kabalo ani kung unsaon ni pamaagi ani sa pagluto, kung tunuan ba adobohon or kung lamingon pa ba ni siya pagluto. So mahibaw-an ni inig makabalo mi nga dili ra day ni makahilo. Og salamat sa inyong paglantaw mga ka-viewers. Na nata sa part 5 sa tuang pagpanguha og Taiwan shell, og dinhi nga part guys dili lang Taiwan shell ang atong nakakuha po tag Taiwan fish. Tanawan ninyo guys, dako kay nang gigunitan guys. Og salamat kayo sa Ginoo sa lain na usab nga panalangin aning isda, og nanapotay sugbaon unya busog na pod. Mao ni ang part 4 guys sa amuhang pagpanguha og Taiwan shell dinhi sa kanal sa Basakan. Og kung inyong makita diha hasta na namong daghana og kuha, sakto jud ni namo unya para sa panihapon namong sudan. Busog jud kayo mitanan ani. Kung inyong makita din ha guys sa video guys, tanawa baguna kung giunsa na nila pagkuha, hasta ra kayong mabawa kayo ang tubig. Bisan pag lubog kayo ang tubig guys, pero daghan jud kay gihapon mikuha. Salamat. Mao ni ang ikatulo sa tuang part og pagpanguha og Taiwan shell. Kung inyong makita sa video na si Elias nang sapa dinha nanguha og Taiwan shell, og inyong makita din ha guys daghan na kayo sila kuha og Taiwan shell. So nindot kayo manguha diri ingon ani klase nga kinason guys, kay mapul-an jud mo og panguha og
Mayong adlaw mga ka-viewers, karong adlaw di ay manguha ta ninyo og Taiwan shell. Kining inyong nakita nga video guys, ang tawag ani sa mo is Taiwan shell. So ambot lang kaha kung sa inyo kung sa klase ni nga kinason. Kini klase nga kinason guys, dili ni siya sa dagat ginakuha or sa parat nga tubig. Ginakuha ni siya guys sa sapa or sa tabang nga tubig gani siya makita. Pareha nang inyong makita di sa video nga diha nila gipanguha hasta pa ganing lubuga ang tubig, pero bisag lubog ang tubig abudan siya man kayo sa ingon ani klase nga kinason aning dapita. Og salamat kayo sa Ginoo sa panalangin nga iyang gihatag bisan tuod og libre ra ni siya guys. Apan nagpasalamat ta kay tungod diring dapita daghan kayo siya ingon ani klase nga kinason nga gitawag og Taiwan shell. Siguro dili ni native sa Pilipinas kaya ngalan Taiwan man. So gikan siguro ning Taiwan ning kinasona or nga ingon ani klase nga shell basig na niadto dito nagdala dinhi. So nanaghan og daghan kayong salamat sa inyong paglantaw aning atoang video nga pamataka.